Ang siraan man nimo ni nga. Wa kay batasan kang kuana ka. O tanga tagpitsaw ba? Ay kuan pasita doon. Brother. Asa man tong tindahan nila brother diri oy. Mo man tingali niyang giingon nga tindahan nila oh. May lagnay tao eh. Ayaw man daw na ako be. Brother. Brother. Ayo. Brother. Brother. Ayo. May tao tingaling balaya ni asa makato nila atong tawhana to. Brother? Ningaw man? Ay na, ganyara ka diha? Samay. Gaya po ni mo bago eh. Samay mo ha. Kanang, gusto man itong gisugo sa ko eh. Pauta ay, utang. Ay, papalitan tag Milo be. Mahilo? Pero unya na bayran. Ano yun? Jis. Mahala oy, may pa bas ubos. Tig 5 ra. Be? Nag-city ra ba ni? Ah, grabe mahal. Nag-jis di ay. Tig 10? Oh. Tig 5 ra man sa ubos. City na nidaan sa bansalan. Kaya plate pa. Unsa na lang akong ginansa. Di na lang ko mag-gigyaw ako. Sige na lang, pero unya pang bayad ha. Oh. Pupalit ko pero unya pang bayad. Gihatod ha? Oh, ihatod lang nako. Sige. Ya, atos ako. Okay pa no. Sige. 5 minutes later. Tingali. Minaw na ako murag gatas tingali. Gatas ug kuan. Kuan man dito di ay nam dito lata di ay. Ader. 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 Ay kuan mangutong gisugo dai sa kuha. Kuan gatas ug tong tinapa daw. What? Tinapa. Unsa na ata, unsa na? Gatas? O gatas o kuan. Unsa no? Ato unsa na? Di man gud ko kabalong basa. Atame? Basta isda man to. Isda to. Gibutang og lata. Tinapa? Oh. Kani? Oh, mo ni Kani Milo. Diha lang na. Di na mao. Oh, timangin na mo ikwa. Tag 20 bay ng gatas. Pila ning gatas? Tag 20. Kining tinapa? 30. 20 nya. 50 na tanan. 50 tanan? Hala ay wala. Discount ane? Dito sa laing tindahan kung di ka dire. Unya lang bayad. Ah, Kuan lang nako. bayri na. Ato ako. Oh. 5 minutes later. Tingali nimo. Buka dyan. Tintanon kay tao. Kulang ni ba? O, dili matingali ni mo ba? Brother! Dili man na ito tinapa o gatas. Ako'y trabaho ba? Unsa man yun? Dili na ito tinapa. Unsa naman po? Star corn beef. Corn beef. Kani tinapa, dili ni. Dili na. Dili na namang gisugo sa kuha. Kini di ay di ara kini. Mahal na, tag 50 na. Ah, 50. 50 o 20, 80 na tanan. Abi mahala po sing baligya diri oy. 80 na tanan. Og kuan pod papilan daw to ni papa og kuan. Asukar. Asukar? Oh, asukar. 80 plus 20, 100 na. 20 man yung Pila din asukar? 20. 20. Lupig pa may. Ah, dito sa laing tindahan. Sige na lang eh. 100 na Ila tanan. ni. 100 na. 20. 20 yung sa 80, 100 na tanan. 20 og sa sinta. 100 na tanan. Sige. 100 tanan no? Oh. Balik ya, kay nakoy kuan ba? Ay sig balik-balik ba kay nakoy trabaho. Ang bayad unya lang, mo agi lang ko nya dire. Oh, sige. 5 minutes later. Asin man ito, di man ito asukar. Ayo, brother. Masilo ako kay kuan da ito, asin da ito, dili da ito asukar. Ha? Asin dia, dili asukar.
Saan ang kalaki ni mo? Sure na ba? Kaya na ako'y trabaho. Pila na asin nimo? Pareha na sa sukar. na 20. Pareha sa sukar no. Oh. Kuan po day. Padungagan po ni Papa og kuan ay kanang kwitsaw. Kwitsaw? O kwitsaw. Isa na lang pagkabok niya kong kwitsaw. Tigpila ninyo kwitsaw. 15 ra ni. Pwede jis ra ni. Dili. Sa laing tindahan dito. Naitag Abi mahala pila tanan. 115. 150? Oh, 115. Ay 115. O sige. Ang bayad unya na lang ini uli nako. Ay ini balik nako di ay. I hope nga di na Oh. ka balik ha. Kaya napuno na ko. 6.5 hours later. Aden! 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 Kuan di ay! Kuan di ay kining pansit kanton di ay dili kwitsaw. Extra big day nga pansit kanton. Ah! Asa man na? Pansit kanton ba? O sirayan man nimo ni nga. Wa kay batasan kang kuan na ka. Utang nga tagpitsaw ba? Ay kuan pansit kanton. Kale. Stop it. Get some help. Brother? Oh. Ay naara man ka diha na mapaganito bag. Ha, utang nga tag kuan may mailo. Ha? Utang nga tag mailo. Mahilo? Palit man. Ha? Palit. Palit niya okay kwanta. City na nidaan sa palengke. Ay, katawa. Nag-city na nidaan sa palengke ba? Kano sa naman ni man? So, what's up mga katang, no? Mag-shoutout meron sa mga nagpa-shoutout dire. First is shoutout kay Sayam Armando from Japan. Then, paki-subscribe sa YouTube channel ni Los B Channel. Itong tabangan din kay Librahanon Tabayin, shoutout po. Paki-subscribe sa ilang YouTube channel. Then kay John Mark Flores. Then kay Ina B. Baslote from Darapuay, shoutout. Shoutout din sa Donha TV, paki-support sa ilang YouTube channel. Bisaya nga mga bayans din. Batis, Kane Jan, shoutout. Watching from Manila. Bisaya na eh. Then shoutout kay Ella Gineri, kay Gawis de Cebu, shoutout. Babsilana, Danilo Ortiz na po. Then kay Celso Benitez, shoutout. Kay Kitty Cutie sa nasa ganito sila nag-abroad, shoutout din sa iyong pamilya sa Managa. Then kay Prince Galios, kay Felix at Sapero, kay Mariel Oyones, shoutout. Karag, isa mo shoutout din. Ha? Shoutout kay King sa kuhaan din kay Excel. Then shoutout rin kay Bernacchio, kay cameraman na mo. Pinaka-brightness sa Libertad, di ba Rep? No? Sa UM. Sa UM. Then shoutout sa kuhaan kang Mary day UM. sa barayong ila Balong, ila mga Nabida family. Then shoutout kong guard sa Malvern National High School na si Bilya Easter o katayang kauban ni sa Uyuan Bilya Easter. Then sa taga Cagayan, mga Kabungkal family, shoutout. So kada lang, don't forget to like, comment, share, and subscribe para mas updated mo sa mga video. Wala, shoutout. Wala. So kada lang guys, thank you for watching.